Sayo sa buntag kaganiha, hinay-hinay ng gipananggal sa mga sakop sa City Environment and Natural Resources Office sa Davao ang mga campaign material sa lokal ug nasyonal nga mga kandidato. Subay sa gipagawas nga Executive Order No. 15 Series of 2022 ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio, gimanduan ng tanang mga lokal ug national candidates nga magmugna og grupo nga mao'y mananggal, mag-reuse ug mag-recycle sa gipanggamit nga mga campaign material sa eleksyon bisan pa man ni daog unipili sa piniliay. Tulo ka adlaw ang gitagana sa mga kandidato alang sa paghipo sa ilang gigamit nga mga paraphernalia sa pagpangampanya sama sa mga tarpaulins o campaign posters. Tumong sa gipagulang kamanduan sa syudad nga masigurong mahipos og tarong ang mga campaign materials sa mga kandidato nga naghitak sa nagkadaiyang lugar ug aron dili sab makadugang sa basura sa syudad. Ang mga posters nga makolekta dili angayang ilabay sa mga basurahan o collection points sa syudad, inay kinahanglan ang team sa kandidato mao'y mudala niini sa mga recycling centers. Kahinumduman nga una nang nanawagan sa mga kandidato ang grupo sa mga environmentalist nga tumanon gyud ang gipakanaog nga mandato sa syudad. Sanglit, dakong tabang sab kini alang sa epektibong waste management ug aron maproteksyonan ang hatod niining kadaot sa kinaiyahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.